Dad, ano yan? Ano yan? Ano yan, Papa? Ano yan? So yun, what's up guys, nandito kami ngayon sa ilog na naman. Bali, agberbero kami tikwa guys, ti Aba iluto kasi daon kadwak ni Aldrin. Bali, nagpapahinga kami kasi kasi ayaw niya maglakad, nakakapagod naman. Bali, dito lang sa tabing ilog kami magtitingin guys ng gabi. Bakit, Papa? Ulam natin. Ulam natin? Opo, titingin kami ng gabi guys dito sa tabing ilog. Papa? Pang ulam, pang sida. Isda? Nakaw natin Ilocano. Igado? Ayaw niya maglakad guys. Pagkita ang tangay ti Aba, iigid-waig. Ha? Iigid-waig guys, pagalan ni. Mababa ka na, pantag kita dyan eh. Ano? Sige na ah. Lakad ka, videoin kita. Huh? Lakad ka dun. Oh. Saan? Takbo ka, videoin kita. Takbo! Wow! Ayan guys. Hadji dati kapag alalak kita guys, kamuno adapay. Hadji black ay violet nga Aba. Bali ikuatan ni guys. Okay. Kaway gata. Guys, ang turong pagalat na. No, dapay, nawan. Kita lata kumpormi dito ng Aba. So yun guys, balag-balas yung kami tuwaig. Hindi banda na dyan pag-alalak din. Pero nagtudo kami tinapipig size, so baka naabot yung danongkot na iyanod da. Ganda maligo dito. Malinis yung tubig. Linis ang tubig. Guys! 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 Kasi na, karga-karga yung suna, madi na kaya ito bumaba. Yeah. Mainit kasi. Mainit daw kasi. Naku, awan samot ito. Ang kaawa-kaawa, hulog pa oh. Balik yun eh guys. Hansab mga violet kita. May masih medyo violet kasi daon. Ada jene pero green. Dan ikaw? Oh, ikaw pa dito. Awan ah, naalog da. Bali dito nga banda guys, pagkalalaki di. Awan. Saan niya, Papa yan? Awan. Ah? Green laptan, talain tan. Meron yata. Meron na lang isang natira. Ito na lang oh. Samut tayo. Mali. Sini guys, violet. May samot. Duwan sa pero ko. So guys, alaan tayo lata kita. At gamitin na imas nga Aba. So yun guys, dagdagan ko lang, nayon tayo lang aji ko ah, hindi nala tayo. Bati ka pa lang ta ah. Magkadong susunod guys. Imas nyo lang agi to eh. Doon dito tayo may tagala. Bali Aba pa lang si alain tayo. Ano guys, kita nyo nagadusok eh.
gabi. Ano ko ah? Han nga violet atin, hap. Violet ko nga ito na. So yan guys, daludal at atalan tayo nga na yun lang. Kasi na guys. Nadiramot na. Kapitog ni. Yan, medyo narigat, nagbirok si daludal. Guys, nakita tayo ng bandana tawa pa na may isang anak ni nagapito. May masa ito yung ilaw. So yan guys, tapi kami video bababayan pinagalamit at tayapa ni Aba yung daludal. Apa ako din. Wag ah. O, maligo ka na. Tapos guys, sa dagan din nakita mi dito nga kuan la strawberry, mulberry ba tawag na atoy. Sige guys, medyo naloom. Atoy guys, karkarin mi atoy, nakakain ito sa amin ito. Oh. Oh. Papa, may kain ko. Hindi masa ito guys, o naloom ni. Sandali ta ako. Wag mong tapakan na, wag mong tapakan yan, wag mong tapakan. Ay. Wag ka dyan kasi. Sandali ka, kukuha ko marami. Ano guys? Kain ko? Oh. Ay, masay ito. Ngam nasiit lang ato kayo na nga, ay nasiit. Ano guys, kita niyo. Oh. Bale, di ubing kami pa lang guys, ada tagtugtubo ang kasi dito yun. Oh. May siit niya, Papa? Oh. Papa, tanggal mo. Na guys, kita niya oh. Papa, painit ako. Kain mo yan. Ito? Oh, sarap yan oh. Ah, ay sandali tanggalin mo yun oh. Dinik? Hindi, tanggalin mo itong buhok-buhok niya. Wow, sarap ito. Ako muna. Ha? Ako muna. Ay, ikaw muna? Guys, oh. Ako. Ako din. Chamait. Ako din, Papa. Chamait. Tamis. Ah. Samiit. Tinangkot. May book. Papa, may book. Kain ko na? Hindi kagat? Sobrang tamis guys, kung magsamait ka na eh. Hindi samiit. Doon ka na, maligo ka na, maligo na. Gawin. Digos kami pekanobit guys. Sa kami agawid. Padubo ka na ni guys oh. Nga mo kuha pa. Yahan pa lang na lang magluto ma. Papa, ang dami dun. Nagado na lom na, nagado na lom na. Oh. Dudupit nga ito. Asla mulberry nga ito guys. Hindi magiging mulberry sa nga gajay ko. Di gajay makikita tayo ko. Di gajay ko ha. Gajay kayo nga eh. Ito kitas lalanot na. Tamit. Tamit.
strawberry. Karkaro ngayon guys, no, kano overripe, nagimas, nagsamit aron. Dan. Ha? Maliit po tayo dito sa bato? Oo. Dahan-dahan lang sandali. Kasi kami nung magpipiknik guys. Papa, may sikip. Yan lang. Oh. Malalim. Sige, Tan. Malalim. May pagdigosan ito ka guys. Yeah. Oh. Nabasa tayo hintayin mo ako dyan, kabalikan kita. Ha? Papa. Papa! May sikip! Dito. Oh! Oh, Megan. Ligo ka na sige, talon, hawakan kita dito. One. Oh, ito na. One. Two. Kaya ko na. Kaya mo naman pala talagang sa mababaw. Daming isda Gadong gamis. Pag di ko sa lang ito, panag kita ti aba daludal. Apa. Pag diyan ka na Dito ka Diyan ka muna. Apa. Hintayin mo ko dyan, napunta lang ako dun Ako na yun ang tidaludal guys ngayon nalak. Dito muna ka? Oo, dito mababaw. Hindi, Papa. Hindi naman, Papa. Sige Garo, dyan ka na, maligo ka na dito. Ulit ako dyan sa'yo. Hindi sabi mo maliligo ka. Mama, mas kawas. Yan guys, pawit kami na dati nalak mo ba sitmit nga daludal. Balikuan. Nayunak tulat na balayan at aba. Baglaal siya man. Papa, babukat. Isawa. Ay nakto jay ta dadi kay mo ulam jiga aba guys, yung kamulmula pa lang kami, medyo handa pa napakwa. Handa pa unay nakadakkel. Pasalabay. Sandali ta magtingin tayo ng mangga kung meron. Basit gamit tibong bunga ti mangga ito yun man. So yun guys, bali paawid kami pero dimagas pa lang. Pa nagdigos. Lika dito. Nagdigos pa lang, bali orahin tayo lang isuna. Nagay dati kami datoyak pa. Sirop ti hanging bridge. Kitan tayo dyan aba. Naglainayon tayo. Ay ko kita tayo dati daludal na. Ay masakit yung aba mo lang. Magabgaburan. Magaburan ni dito makil ti danom. Yun, nayanantain tulat tayo balayan. Oh, Intan, tara na. Tara na. Tara na. Apa? Yan. Ay, galing Oh, may tibab ka, tibab to.
Oh, swimming na, swimming. Batok. Oo, dahan-dahan. Baba! Eh. Saling naman. Ikaw na yung maligo. Hindi. O, tara na. Matitini guys. Puro ababaw.